daghang salamat o ganyan na sab kita sa atong kinaha mga health guide. Kumusta ang mga sugboanon o maing adlaw Pinoy? O kumusta usab ang atong mga igso o mga Malay sa Malaysia, sa Indonesia o kabar? Baik, ang atong isigutan karon mao ang red wine. Mangigala, karong buntaga, hisgutan nato ang binipisyo sa pag-inom sa red wine. Nakadungog na siguro mo nga ang pag-inom o usaka baso nga red wine kada adlaw makapaubos sa resgo sa sakit sa kasing-kasing by 30 to 40 percent matud pa sa Harvard University scientist Walter Willett author sa Eat, Drink and Be Healthy usa sa mga America's leading nutrition experts pero doon na pa'y laing binipisyo sa maniining giingon nga ang moderate wine drinkers mas minus ang macular degeneration sa mata nga usa ka age related eye condition nga makapahap sa atong pananaw ila binag inigabot sa edad nga tiguang na gyud sa laing bahin usab nakita usab sa mga researchers nga ang mga postmenopausal women o mga babae nga moderate wine drinkers mas ligon og bukog kaysa non drinkers Nakita usab nila nga mas minus ang risgo sa diabetes o gallstone formation sa mga moderate wine drinkers kaysa non-drinkers. Unsa man mga remarkable benefits sa red wine. Suma pa sa mga researchers. Sa kaso sa mga sakit sa kasing-kasing, ang red wine makapabuka o makapatunhay sa agos sa dugo, padulong sa heart muscles, maungang atong kasing-kasing, mahimong makusganon o mahimsog importante yun kini kayo kay ang hinungdan yun sa mga heart attack mauman ang pagkabara o pagkasampung sa coronary artery nga maoy nagsupply sa atong heart muscle diin na ikaw atong kasing-kasing sa iyang blood oxygen ang moderate drinking makapataas sa good cholesterol o makapaus o sa bad cholesterol Naibaw naman siguro kita nga ang bad cholesterol maugay pinakangilad nga kontrabida sa panglawas bisan tuod nga ang mga public health expert na sayo na niining maayong resulta sa red wine sa panglawas. Apan, nagduha-duha gyapon sa paghatag tudo sa mga pasinti tungod sa mga mangilad nga panghitabo. Ilabi na dito sa Amerika nga daghang aksidente sa pagmaneho sa kadalanan tungod kay imbis moderate lang usa lamang ka baso sa usa o duha ka litro ang imnon Usahin sobra pa busa mas maayod nga gamay o minimal lang matud pa sa mga researchers. Kadaghanan sa traffic accidents are alcohol related. Ug ang alcoholism can be deadly. Matud pa sa mga expert tungod kay dili ka mo inom, dili ka na mahimsog. Anay daghang paagi aron ka mahimsog. Exercise kada adlaw ug pili ay mga pagkaon nga dili makadaot kanimo. Likay kanunay ang mga karni. Kung muinom inom ka man ugali, Remember, another piece of age's old wisdom. Moderation in all things. Ayaw pa sobra eh. Kay kun mo lapas ka ganig inom o doha ka baso nga wine, ang maayong binipisyo at katuyuan para sa maayong panglawas, mawagtang kinibitang kumidya nga moderate, moderate maninoon, moderate sumkahubog, pindag lakaw, matumba, mabunal ang ulo, moderiso na hinuon sa ospital o sa Memorial Park ba Ila binagir ko nagmaniho sa kutsi. Bangga yun ang resulta. Ang tambag ko, moderate lang, usa lang o duha kagamayang baso. Ayaw pa sobra eh. kung dili gani, mas maay pa siguro nga ilisan nato ang red wine o pure purple grape juice. Kay mo man gihapon ang epekto dili ka pa mahubog o magsusapinday ang linaktan o layo ka pa sa disgrasya, mas barato pa. Remember, ang red wine, gikan ba ka na sa grapes, karo mga ang atong balaanong kasulatan, magagikan sa unang sulat ni Pablo, kang Timoteo, chapter 5, verse 23. Ayaw pag-inom o tubig lamang, dili inom usab o dutang bino aron kay lisan ka ayo kay kanunay karbang masakit. <laughs> o kini okay, inyo ikala, Dr. Rafi Tupas ing Gracia mo ginod ang kanunay gyung Ang lawas gani mapasagaron magidakong sagabal sa pagpalambo sa tung kaugmaon. Mayong adlaw Pinoy o kumusta ang mapasigar buhong subuanon sa tibu kalibutan. Apa kabar? Baik.